Gilaraw sa Philippine Marine Corps nga mapalig-on pa ang depensa lakip combat operation sa tropa sa gobyerno. Pinaagi sa pagkikalayon sa US Marine Corps atol sa final exercise of FINEX nga gipahigayon sa Barira, Maguindanao del Norte. Ano ang report? Gilayong mipwesto kining miyembro sa US Marine Corps sa lugar kung asa gituhang nahimutang ang usa ka gi-hostage nga gidagit sa kalaban. Kining mga miyembro sab sa Philippine Marine Corps nakakamuflage samtang padulong sa ilang pwesto. Hangtod sa naghiusa ang US ug Philippine Marine Corps kung asa ilang gipalibutan ang lugar aron i-rescue ang gi-hostage. Apan kining tanan, kabahin lang sa final exercise of FINEX sa Archipelagic Coastal Defense Continuum Exercise 24.3 sa 1st Marine Brigade nga gipahigayon sa Camp Iranon sa Barira, Maguindanao del Norte, kung asa kapin 200 kasundalo sa US ug Philippine Marine Corps ang misalmot. Ang maong FINEX, usa ka simulation kung asa ilang ipakita ang ilang katakos gikan sa mga natun-an sa combat workmanship period, close water battle ug jungle operations. Sumala sa 1st Marine Brigade, kinialang sa interoperability sa US ug Philippine Marine Corps. Yung interoperability ng dalawang armed forces, because the US being a long-time ally, baka may mga challenges in the future na kakailanganing magtulungan ng dalawang armed forces. Samtang sumala ni Major Robert Wallace, ang Executive Officer sa 1st Battalion United States Marine Corps, daghan sila og natun-an sa tulo ka semana nga FINEX. Ilabi pa may kalabutan sa jungle operations tungod sa kalahian sa lokasyon sa managlahing nasod. Malaumon ang US ug Philippine Marine Corps sa padayon pa nga partnership alang sa pagpalig-on sa depensa sa tropa sa nagkadiang gobyerno. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.